Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Dili matukib sa po nga mong pasalamat at tina. Dako kay silang tabang Senyor Tiburcio ang Nyorito Federico kanamo. Oh, maayo nonoy. Pero si Tutang, Ako. Wa ko malipay pelo. Wa gyud. Tutang. Mao kadang tinuod. Pero dako na kay silang natabang. Gitagan pa kitang kwarta. Tanan ko di mo ng siting tamil. Ha? Ang ilang yatag na to. Ug si Nyorito Federico. Ha? Pagka mayong tao di ay, may nagpugo sa iyang amahan nga punan pa ang iyang yatang nato. Wa ko malipay. Kay burag ilang gipayran ang kinabuhi sa atong anak. Tutang. Mo kadang tinuod pelo. Lain kay akong gibati. Nga ginunulan kita og dakong kantidad. Kanunay kong nagtutok kang Nyorito Federico. Anong gitutukan man nimo? Lain ang akong gibati sa dihang. Nakita na ko ang samad sa iyang ngabil. Tutang. Paselo ataong ko pero nakasa tingali ko sa paghuna-huna og ngilad. Okay. Nga naman manang? Oh. Nahinumdum ko sa akong anak nga may samad sa ngabil. Pero, mato ninyo rito, Federico, gipaak man kununod akong kasagang yang abil. Ambot lang. Kuwang ako sa pagtuo. Tutang. Tana. Maglakaw ta. Ay, patakag tapay tingaling may bakian pata. Ada na ta?
Dere, Marshal. Dere. Ngayon rito. Ang akong buhok nyo rito. Oh, sa mo kaupawan ni. Sakit. Sa sunod. Ayaw na yun pasudla sa bahay katong atina. Nagkasabot ka! Masakit sa kukuto-kuto. Mga isubang nyo rito. Sipa ko kayo. Di pa na mao, Marshal. Nagkasabot ka ba? Tamparos na po. Federico! Gusto na kaya? Gileksyon ko lang ng imong tao, Daddy. Nagdugo ang ilong anang Marshal. Kuwang pagkana, Daddy. Husto na lagi! Diretsog, pasod og tao. Kontra ko katong bayhana. Marshal, nakasabot? Kontra na ko siya. Makikontra kag babae. Bisag kinsa pa. Basta wa ko'y gusto. Wa, gina, Marshal. Nakasabot ka? Ha? Nakasabot ko? Ha? Oh, ha? O sana? Utong ka ba? Ha? O murag. Ay. Nikagot ang imong ngipon, ha? Nganitan na na ako. Sukol ka? Sukol ka? Musukol ka? Ha? Husto na lagi! Ha? Musukol ka? Husto na, Federico! Imo pag yung gipatiran. Natikangkan si Marcial. Kasakit sa kong itlog. Magmatngon ka, Marshal. Sa sunod, bukan ti kasi mong o. Ha? Tamo nga. Ngigagod dayatina. Ngigagod. Automatic no eh. Gidunulan silang kwarta. 70,000. Tamo nga. Gaw, Matilde. Unsa may kasulti mo ini? Ha? Wala gaw. Kidunulan, automatic. Tas kalaw gawa. Ngiga. Nalipay sila si Pilo ug Tutang. Sino'y pilo? Murag nahimuot. Pero sa tutang, wa. Para niya, dili ikabaylo og sapi ang kinabuhi silang anak. Unya. Oh, hilabihang lagutan ni Federico na ako nga nakasuod ko silang mansyon. Giingnan tabitaw kang di ka mo kuyog. Iyan to kong pusilon. Ginoo ko. Pero wagid mo kitbi akong atay. Ug wa mo tindog ang balhibo sa akong kahadlok nay. Ug labaw sa tanan, tunay nakita sinang tutang nga nakapaturok og pagduda. Ha? Pagduda nga unsa? Ha? Pagduda nga si Federico may kalabutan sa nahitabo sa anak nilang tutang ug Noy Pilo. Athena. Ha? Tamo nga. Buang agad. Ha? Ang asawa ni Pilo, nagduda nga may kalabutan si Nyorito Federico sa naitabo silang anak. Takuyaw ko. Ngano man. Tungod sa nakita nilang tutang nga may samad ang ngabil ni Federico, Unya. nahinumdum sab sinang tutang sa kahimtang sa ilang anak nga may samad usab sa ngabil. Unsa? Mao ba? Ha? Tamo nga. Nakasabot ako. Kasabot ko sa pagduda. Nakasabot ko. Ug unsa may nasabtan nimo, Blackie? Kung tinuod man nga gilugos ang anak nilang tutang ug Pilo. Ha? Una, partya. Sa ito ba? Gilugos. O kapila naman, ha? Kapila man kita nakakita og salida sa sine. Nagkadungog ta sa drama sa radyo. Nga ingon gani ang babae. Ingon ana gani, no? Husta mo nga luguson gani ang babae. Balibad gina, di ba? Luguson gud, balibad gina. Basta mo balibad ang babae, lugos ang resulta. Nan, kung ibalibad, sa ito pa, way gusto ang babae. Kung imo kining romansahon, mo kisi-kisi na, ana-ana ba, ana-ana, di ba? Mao gyud ni Blackie. Iyay, oh, sakto ka na, Maiji, di ba? Sakto ka noy. Okay, wa makagusto sa diyang girman sa babae. Kisi-kisi ko na. Unya, ang laki ng manyak, ha? Romansa gyud.
patakal naghawk. Hangtod nga, wala, gustong makig-lips to lips, di ba? Sakto ka ni Blackie. O niya, ang babaeng gilips to lips, nawa makauyon. Aw pa ako ng lips sa lalaki. Noy Blackie. Okay, nasuko ang lalaki, kay gisakitan. Nibaws og paak sa ngabil sa babae. Tumpak. Husto ka, Noy Blackie. Sa ato pa. Nagduda si Manang Tutang nga may kalabutan si Federico sa nahitabo siyang anak. Ayaw. Ayaw ka magpatuyang ni anang istorya. Kay pagkadakong peligro, Athena. Di gyud mo pasayloon na ng Federico. Labaw na ni Don Tiburcio. Noy. Basta, nisamot ang pagduda ni Nang Tutang sa dihang gihatagan sa dakong kantidad. Kay ang iyang pagsabot, napahilo mo na lang sila o di na mangita og hustisya sa kamatayon sa ilang anak. O dunay basihanan sinang Tutang, Athena. Bayano? Ako di ko gustong magduda. Pero, mo say nakita na ko. May samad sa ngabil si Federico. Ug ang anak nilang Noy Pilo ug Tutang may samad sad sa ngabil. Pero wala, kuto bras magduda. Tungod kay nagkinahanglan kini og insaktong ebidensya. Ilami na, nga nagkinahanglan testigos sa pagpamatud sa usa ka pagduda. Ginoo in taon. Bugnawa ang tinguha sa akong anak nga si Athena. Nga unta, dili lang siya mo padayon sa iyang tinguha. Nga katagag hustisya ang kamatayon sa anak nilang Pilo ug Tutang. Ay, nakasiguro ko. Nga kung iya ka ng buhaton, peligro nga may daotang may tabo kaniya. Maluoy ka, Diyos ko. Di ko makatog. Ingon sa akong mahinom-naman ang gisulti ni Marcial nga. Dili ko na ko papahuwayon sa kag sa namatay. Hanggaw, tunto. Unsa ipasabot? Kagon ko? Kung kagon ko, sira niya ikahag nga mo balik sa binteryo nga gitserjer. Kalit ka, naabli ang bintana. Kabugnaw sa akin. Pero, nganong naabli ang bintana? Unsa karon? Murag. Nanimahong kadila. Binuang ko na ron. Nanimaho yung kandila. Ngano kini? Tinuod ka nga. Gihamo ko sa kag sa babay. Nga ako gilugos o gipatay. Dili. Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.